Yun, what's up mga bay? Another day ug another video na pod. Ug ang atong vlog karong adlaw kay vacation number 2. So na naman tayo number 1, so na po tayo number 2. Ug karon na ako karon sa Punod Beach Resort located at San Isidro, Leyte. Atong suruyon ang Punod kung usay naa saya ha. Kung usay naa diri karon. Atong suruyon ug atong libuton. Ug na ko'y aerial view nga ipakita diri pero credits na lang daan sa Reflecta videos. Sige, tara!